Ako si Ibyang. Ginaingon, kinsay imong pilion? Ang gwapo nga pasakitan ra ka? O ang batignaw nga magsakit ang imong mata? Mao kining nahitabo sa kinabuhi sa akong anak nga dili nako mahimong mahikalimtan. Grabe ha. Taasag utong aron na maligyag taho. Grabe ha. Taasag utong no, na maligya ng taho. Bugaya sa niya naabot din ni. Uy, taas kayang tingog, pero mo siya naabot din ni. Oy, tan paasa ka tanya nga nung naaka diha. Palit kong taho, Maibiyang. Ay, palit anak niya. Ha? Nga naman, ma. Basta. Ma, ganahan ko sa iyang taho. Taho! Ganahan ori ka ng tindilog taho sa mga bati kayong dagway. Ma, batik siya now, pero limpyo man siya manamit. Di pareha sa ubang na maligyag taho nga, nagkalago lang, pero saway niya mga adik pagdagway. Taho! Bida, no? Kanang suki ko no ni Mustaho, day. Mas labaw pa managas adik og naong, be. Mura siya imbalmer. Taho! Hilabay! Mayang gabi nang Ibyang. Uy, Paing. Ikaw di ay dong. Unsi ato? Mamisita kong tanya ng Ibyang. Tuod nang. Di ay cake dawatan ni. Uy! Para imo ni ug ni Tanya. Uy! Akong paboritong chocolate cake! Ay, pauli na Paing, be, kinagduka na kay ko. Ha? Nga naman Tanya, uwa kang malingaw? Ha? Kung saan ako pagkalingaw nga pulos hinambog man ang imong gipang istorya, pulos panaway sa mga lalaki sa itong dapit. Bitaw, tinuod, gwapo ka. Maluto ba ng gwapo kang bugero? Di man ko pagkauntan. Mang Ibyang! Oy, dong. Gano dong, Pai? Papauliw na ko ni Tanya nang. Oy, sige dong, uli na lang. Huwag ka ba eh. May gabi ng Tanya. Naang ko? Asa yung pamisitanin mo? Ako mama o ako? Ikaw. Anong ginaang man ko ni mo? Joke na to, Tanya. Ay, naunsaw. May gabi ko diya. May gabi isa di mo si Doy. Dali dayon. Salamat ha, salamat. Ay, huy. Ay, naibilin ni mong chinilas. Uy, tala na dirisod ni mong chinilas. Iyo, buslot na mo. Buslot ko sinilas. Pero sige lang. Ay, sa loob lang din ako eh. Pero bitbito na din ako. Kay kawato niya taon eh. Warang tao ilang ko ilaing. Kwarta kapalit taon sinilas taon. Si Doy. Grabe hang Tanya. Wa pa mangdo ka, Sige ram na siya katawa ka ubang si Doy. Sumena na si Doy nga wa ni Paing, oy. Nga kung si Paing nga umisita, papaulion man day niya. Pero kung si Doy na gani, wa gyud duka nga mahitabo. Unsaon ka nako, no? Nga dili mo anhi ng si Doy na. Mangita kog paagi. Buing ungo! Kanit man ka ay! I love you. Adto na ko na. Layas! Karong gabi moanhi si Paing. Ayaw siya papauli dayon ha. Nakauyon ba ako atong bata Maibiyang, kung nakauyon ka ni Paing, ikay atubang niya, kay matugkog sayo ron. Hoy, Tanya, ay ko ina pagsulti ha. Katerlaw karo santako na kung bayhana ka. Ganahan jud kang si Doy. Day gwapos Paing, samtang si Doy batigig no. Si Paing gwapo siya, pero daghang babae ug hambugero pag yun. Unya, adto kang si Doy. Kung ikaw ang pasultihon, asaman ka? Sa gwapo nga pasakitan ra ka o sa batignaw nga magsakit ang imong mata? Magtaban ta. Imo ko tabanor. Datong ginubi sa kasa. Dad ako mo dad-a. Oh. Di ko gusto nga makasal ko ni Paing. Tisa. O yung mo pa eh? Dili. Pero si Maibiyang ay ganahan kay siya nga si Paing ako mabana. Beda. Tan.
kinahanglan ang pag-ayo ha. Huh? Di ba, kung magtaban ta ba, asa tayo paingon. Kung magtaban ta, kung saya itong kanon, pila raman taon na kung kita na pa nilang tao. Si Tuy. Abi ni mo, ang kaminyoon ta niya, di na sayon. Oh. Kinahanglan nagplano. Di na mo dalig hukom taon na. Aron nindot ang resulta o niya pohon sa atong kaminyoon. Lugusa. Okay ra ka ng ibiyang? Okay raman. Di man ni mo maangkon sa minaayo ang akong anak. So pakiro man kay na. Aw so pakira din na niya. Sa akong mga desisyon tanan. Aw hala sige. Lugusa. Tanya, my love. Mayo kay ikaw ang usang niya sa inyo. Ano na ibaw man ka nga ako ng usa? Ano man ang imong inahan? Si Mama Ibiyang? Doon na de kay laing inahan niya si Ibiyang Raman. Kanaog pa ing be. Bug ka. Kanaog. Hubaw na kain nga naman gugong. Ayay! Uy, iko animal! Si Ibiyang! Sinang Ibiyang ang sugong na kong lumusog ka? Lumusog ka! Uy, iko animal! Di po niyo uy! Ano? Hindi ko matiyon sa imo pagkakukoy! Maluoy ka na po ba eh? Uy! Luoy! Agaray? Kinsa lang agaray? Di apay! Taba! Hala, si Paing. Nagkadugo man na siya. Paing! Nagkadugo ka man dong. Virgin kaysa. Ay, Jose Virgin! Ha? Di na ko sa imong anak nang Uy, nga naman dong. patay man! Ah? Ato ospital lang! Tabang mga siligan! Yan ang mga pulis na niya. Ay naghadlok. Sa manis pa ingin ng lugos man. Ay nagagulta niya. Dinintas among taas. Manaog ko na at tubangon ako mga pulis. Oy, tempa. Nganong ako may inyong gipusasan. Oy, di man ako'y dagdunggab ni Paing si Tanya man. Ikaw raman sa inahan maibiyang nga mao'y manugo sa lalaki nga ipalugos ko. Buang man katong tawhana. Joke raman gatong ako, aday. Tanya, day. Ay taon kong ipapriso, day. Mama ko nimo. Agay ka mapriso ibiyang. Hilom dia, oy. Huwag kay labot. Silingan na ka. Amahan kong si Doy. Nuuyab si mga anak. Sus, Tanya. Namili man taon ka ining pamilya. Nga mura mga unggoy. Uy. Unggoy sila jagway pero mga anghel sila mga kinaiya maibiyang. Sir, sige na sir. Dadaanin niyo si Mama Ibiyang. Dadaanin niyo siya. Tan. Oh, Pilak ba ka? ngaluin mo kung Mama Ibiyang si Doy. Padaas mga pulis ng mama eh. So, yun kayo, tiguang na niya, mapriso pa yun. Ha? Usbaron. O sa tiguang. Hoy, kung mapriso ko do, madapat taon ko nga mamahimong dancing inmate. Nga naman di ay kung magdancer ko sa prisuhan. Sir, ay nalang ninyo ang akong mama, sir. Ako naman siyang gipasaylo. Total, wa man siya nahitabo na ako. Nagakis raman ako si Paing sa ngapil, pero wakasod sa baba sa langop si Paing, sir. Gipasaylo na ako si Mama Ibiyang, sir. Tanya. Gipasaylo ko ni Tanya, og na-realize na ko nga dili angay nga manaway sa itsura sa lalaki nga maoy iyang gipili. Wa na ko'y mahems. Gipili niyang batignaw, labaw pas piskat kasakit ang iyang mata kada adlaw. Mga kasama ang kaagi ni Ibyang, diniling tulmanon. What's the style? Labaw pas piskat kasakit is style.